Mayong adlaw sa ato ang tanan o aniya na pud kita sa ato ang ginatawag na at home Sunday service tungod kay aniya lang gyapon kita sa maong pandemya, pero isa sa mayong balita karon nga aniya kita nagatigom nga isa sa mayong balita sa ato karon mao ang ato ang sa nakita niyo sa tubangan ang atong ika 22 ka anniversary. So dugay-dugay na, so ubay-ubay na no. So isa na nato kapasalamatan nato atong buhi na Dios nga bisan layo sa mga panghitabo nga na agi sa atong kinabuhi. Padayon gyapon ang mga Kristohanon diri sa DFD nga nagdaig ug nagasimba dira sa atong buhi na Dios. Babasin pag bulag-bulag ta sa atong pisikal na bahin. Isa lang gyapon ta dira sa spiritual tungod ang atong tumong tuyo mao ang simbahon ug daygon ng atong buhi na Dios. Ug karon mga igsoon sa ato ang pagpadayon o sa atong pagsugod, mato kita sa atong opening prayer. Ginayon ako matagos nga manindog ta. O ito ko na atong ulo atong ipiyong atong mata, magampo kita. Magmao na mong Dios, nagapasalamat kami Lord ining adlaw na pud ginang Dios may mong gigahin kanamo nga diin kami Lord makaday magasimba kanimo ginang Dios pinagi sa imong mga alawiton, pinagi sa imong mga pagday ginang Dios. Lord, salamat pud ginang Dios nining sa imong padayon Lord na pagatiman kanamo bisan pa man sa mga panghitabo ginang Dios, ikaw lang gyapon Ginoo ang padayon nga nagaplihok sa mong kinabuhi. Wala kami mabuhat ginang Dios kung wala kay imong tabang ginang Dios. Lord, salamat kay ginang Dios sa tanan nga naabot kanamo mga pagsulay man ug bisan pa man ang mga panalangin nga niyan kanamo ginang Dios. Amo kining ginapasalamatan kanimo ginang Dios tungod kay nasayod kami Lord nang imong plano alang kanamo ginang Dios always na mga pinakadabis alang kanamo Ginoo. Lord, salamat kay niana ug Lord ginitak na sa orasa ginang Dios ikaw lamang ang mahimaya Lord, ikaw may taas ug bisan pa man ang imong pulong Lord ang magatudlo sa matag usa kanamo Ginoo. I-bless ang matag usa Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug karon sa atong pagpadayon mga igsoon, mato kita sa pagdaig sa atong buhi na Dios. Ug akong ginatawag ang magdala niini na si igsoon na Ivan. Kaya may adlaw sa tuang tanan mga kaigsuonan diya kang Kristo Jesus. So naata diri mga igsuon ato ang ginadaig ato ang buhi nga Dios. Uban sa ato mga alawiton o ato ang mga pagdaig diya sa ato ang buhi nga Dios. Tungod kay ang ato ang pagdaig, ato mga pagkanta diya sa ato ang buhi nga Dios is mao ni siya ang usa ka mga buluhaton diya sa ato ang sa mga Kristohanon mo ang modaig ug mukanta diya sa tuwang buhi nga Dios. Sa mga igsoon, diya sa inyo mga panimalay, sabay-sabay ta ninyo nga muawit, mudayeg diya sa tuwang buhi nga Dios ug atuang kantahon ang Draw Me Close to You. Dayigang Dios mga igsoon, Draw Me Close to You. Never let me go. Make it all down again. To hear you say that I'm you are my desire. No one else will. There's nothing else to take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. Oh Lord, bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near.
para amo kang daygon, amo kang awitan, amo kang kantahan, amo kang pasidunggan Ginoong Dios. Tungod kay ikaw mo ang Ginoo, ikaw among manluluwas, ikaw ang amo ang awit, ikaw amo ang hininga, ikaw amo ang kusog, ikaw ang amo ang tanan Ginoong Dios. Lord, anaka sa mong kiliran, ug amo kang daygon Ginoong Dios, amo kang pasidunggan. Lord, kay balo ka Ginoong Dios sa mong mga una-una ug kasing-kasing. Nasayod ka Lord sa amo ang mga kahuyang, sa amo ang mga weakness. Ug kabalo ka Ginoong Dios sa mong una-una ug kasing-kasing nga wala may mahimo kung wala ka Ginoong Dios. Usa Lord, kanimo lamang namo ginaduol ang tanan Ginoong Dios diya sa imuang bugtong nga anak nga mao si Jesus nga mo ang Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. So mga igsoon, karon dili ta mudugay ato ta sa sentro sa tuwang panibahon mo ang pagpakaon sa tuwang spiritual na bahin ug mga espirituhanon nga mga pagkaon nga mo ang pulong sa Dios. Ug karon ako ang ginatawag ang magdala niini nga si igsoon nga Joshua Akan. Okay, salamat Brother Igsoon nga Ivan. Brother pa Igsoon. O karon nasayod ko sa matag usa ka nato na sa tong tagsa ko panimalay. O nga kita nagkakapok dili lamang tungod ning pandemya nga atong ginatubang karon. Dili pod nga layo ta sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon, encourage na ko sa inyo nga ayaw ninyo hunahuna, ayaw mo paghunahuna og layo mo sa atong buhi nga Dios. Kay samtang na ang Biblia, samtang na ang naminaw sa imo ang Ginoo. Pagtukaw diha kaniya, paminaw sa iyang pulong, paminaw sa iyang bulungang mga buhat. O karon bago ta magsugod, happy anniversary day sa tuang simbahan nga mo ang BFD Bible Fellowship Davao nga naa sa kong likod karon nga social distancing come out from them and be separate. Lumalay lang ang pasensyahin lang ninyo ang 11 pero 2 Corinthians na siya mga igsoon. So sa dili pa magdugay magsugod ta sa tuang pagkinabuhi karong adlaw, sa tuang pagkinabuhi samtang napata sa kalibutan karon, luyo sa pandemic nga atong ginatubang karon, daghan nagaingon mga igsoon nga daghan og mga istorya-istorya sa mga tao nga maglikay mo anang virus, maglikay mo mag-social distancing pareha sa akong trabaho. Among manager dito is always siya nagaingon nga, "Sir, social distancing please." Wala siya sa mua. Sa matag usa sa mua sa trabaho, sa matag 5 days sa mua. Kada 5 days na mo magtapok-tapok mi dito. Moingon to siya nga dili niya kalimtan kanang ginaingon nga palihog ko sa matag usa ka nato mag social distancing ta. Sa trabaho man makikistorya ta sa customer, makikistorya ta sa matag usa ka nato. Palihog ko mga members nga keep distance ta. Sa kay kabalo na ka kung sa ang atong ginatubang na sakit karon mo ang coronavirus, di ba? Mo na ang ginaingon nila. Pero
napay isa ka topic, isa ka butang nga dapat natong dili ikayan. Dili nato i-distance sa tong kinabuhi. Dili nato hatagag dili nato murag pansinon ba kundi ato siyang ipaduol sa tuwa. Ato siyang paduol sa tong kasing-kasing nga siya nagkinabuhi sa tuwang kasing-kasing ug hunahuna. Karon mga igsoon, dili nato makita kung unsa ang message sa atong buhi nga Dios luyo sa sakit nga atong ginatubang karon. Dili nato makita kung unsay dapat natong mga buhaton pud, unsay pagkinabuhi nato nga bulag niining kalibutan, nga bulag niining panahon karon. Mao ni ako ang isa nga gigitema sa ako ang message karong adlaw nga ginaingon nga distancing from the world. Kung sa Bisaya pa, makigbulag sa kalibutan. Unsa man ang makigbulag sa kalibutan? Unsa man ang pasabot nga makigbulag ta sa kalibutan nga ginapasabot ining 2 Corinthians 6:17. So, atong pagbabasahon, okay. Wait lang. Ang ginaingon dire sa 2 Corinthians 6:17, busa ang Ginoo nag-ingon. Paminaw mga igsoon ha. Kay mismo kisa ang nag-ingon daw, busa ang Ginoo nag-ingon. Bulagi sila ug paglain gikan kanila. Amen. Kato pa lang daan nga words. Lalom na kayo. Lalom na kayo para sa tuwa. Kaya ingon siya, bulagi sila ug paglain, unsa daw? Gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug unsa? Ug dawaton ko kamo. Unsa ang kaniya? Ug dawaton ko kamo. Kay ginaingon niya diri sa message nga makigbulag sa kalibutan, bulagi sila ug paglain gikan kanila. It means mga igsoon, ginamins ani nga ikaw nga Kristiyano ka, nga ikaw nga naluwas na, dawat nimo ang buhi nga Dios sa imong kasing-kasing gunaw na nga nasayod na tungod sa love nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, tungod sa gugma unsay gusto niya sa matag usa kanato, makigbulag tagikan kanila. Kay sama pud na sa virus nga atong ginatubang karon, sama na nga kung muduol ka na matakdan pud ka. How much kung muduol ka sila ang mga tinguha nga tawhanon nga kinaiya, dili madugay masking Christian ka matakdan ka na. Dili madugay man nga suod nga kanang sakit nga imuhang murag anang malingaw ka ba? Malingaw ka sa ilahang mga istorya. Paminaw nimo kung mabilong ka na, mura na pud kag maapil sila ha. Kay wala naman nimo, murag hinahinay naman nimo kalimtan ang pulong, ang iyang gugma, iyang presensya sa imuha. Kung magkinabuhi ka, subay diha kanila. How much more kung kani? How much more mga igsoon nga dili giingon sa uban, dili giingon sa imong kaila, kinsa ang nag-ingon? Ang pinakalabing gamahanan sa tanan, ang Ginoo. Ang Ginoo nga nag-ingon ani sa imuha. Naingon siya nga bulagi sila ug paglain gikan kanila. Kay kining panahon na, kining adlaw, kining panahon karon sa kalibutan is dautan ni. Dautan ni nga makatintal diha kung mo
sunod pud ka sa ilaha. Kung makikubay ka kanila. Mao gani mga igsoon, nakoy experience sa akong trabaho nga. Mao gani sa akong trabaho nga basta na magstorya na sila about sa yagayaga, about sa mga tawhanon nga mga butang wala dinhi wala didto murag bastos na ba. Nga igor ako mo patawag naman pero inahinan ako lakaw kay murag lain naman ning istorya ha. Lain naman ning ilahang tinguha. Busa kung ikaw nga luwas na, ikaw kusgan diha sa pulong sa Dios. Ikaw ang pwedeng, ikaw paglikay anak. Ikaw ang nakasabot na sa kamatuoran. Pagbulag ni anak. Kay sa tuong pagkinabuhi karon, dili na makaingon nga mabilong ka anak. Kay ang Yahawa anak, may suon nagkatawa lang kung mabilong ka sila. Busa ingon gani diri nga makigbulag ka kanila, makigbulag sa kalibutan. Ang main topic na to diri is ayaw paghikap kanila. Main topic na to diri makigbulag ka sila ha. Ayaw pagpahiuyon sa ilaha. Sama sa diri sa Roma 12:2 ato ang basahon. Roma 12:2. Tanawa mga igsoon ha. Akong magbasahon sa Roma 12:2, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. No, klaro kayo ha. Ni ining panahon na. Kay nga naman, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong panghunahuna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Amen ba? So, klaro kayo sa pulong mga igsoon nga kaning panahon na nga ginapasabot is limbungan kayo. Nasayod ta nga ang kalibutan murag kwarta, limbungan, root of the evil. Diba? Kung makahuna-huna lang ka. Sige daw, example daw nga hiuyon mo ng tao nga kung tawagon kay kung bad words man na, buringog utok. Kung makikuban ka siya ha, nya mukatawa po ka siya ha, mura na po ka pareha siya ha. Di ba? Pero kung hilom ka, nga nasayod ka sa kaluwasan, nga nasayod ka sa kamatuoran, maingon ni mo nga, Brad, muhilom noon ka, mas mo share noon ka siya ha, nga ikaw nasayod sa kamatuoran. Mas mo share noon ka siya ha, kung say tama nga dapat buhaton nga pagkinabuhi, straight nga subay diha sa tong buhi nga Dios. Kining gisulat diri gusto iklaro sa atong buhi nga Dios nga ipabulag ta niya sa sala diri sa kalibutan. Diri sa kalibutan nga daghan og pwedeng mabuhat, daghan og pwedeng mahuna-hunaan. So karon gani nga pandemic, gituyo ni nga pulong aron makigbulag, makigdistansya pud ta dili lang kay sa virus kundi sa mga pamatasan po sa mga tawhanon nga kinaiya. Kay karong nga panahon, ang dapat natong itinguha sa atong kinabuhi, ang dapat natong ipilit sa atong kasing-kasing una-una, dili ang pangkalibutanon, dili ang atong sariling panginahanglan. Kay useless mo ang sariling panginahanglanin mo kung walay tabang sa atong buhay nga Dios. Kay bantog ganti natay relationship diya kaniya. One-on-one ta sa atong buhay nga Dios nga mag-ampo. One-on-one ato ang pag-ampo. Kay ngano, kay one-on-one po ang iyahang tubag sa tuwa. Kay dili man ta parehas og mga panginahanglan sa tagsa-tagsa. So kung magngayo tag tabang sa iya, ngayo tag panginahanglan, dili lang kay si mo sarili lang. Ayaw i-distansya ang Ginoo sa imuha.
ipaduol noon siya. Ang imong distansya sa imong kinabuhi, ang katong mga daotan nga labaw pa sa virus, labaw pa nga makatinta sa imong espirituhan nun. Kay dili kay ang espirituhan nun, ang espiritu mo gud mo. Nayuban naguna-una nga matanggal daw na dili sama na ana. Ang atong espiritu pinasikat diha sa tumbuhin nga Dios, dili na siya matanggal. Kung dili unsa, mag-uol na siya. Kay gidawat ganito siya nga as atong personal savior. Na jud na, nakatatak na jud na, nakasilyo na ba. So, dili na matanggal si muha. Ang tanging makakakuha na lang ana is mag-uol lang Ginoo. Nga ang imong kinabuhi diri sa kalibutan is tawhanon. Ang gusto lang niya ipangusog nimo ang pulong, ipangusog nimo ang kinabuhi nimo pinasikad diha kaniya dili sa pangkalibutanon. Kaya ang gusto niya magkinabuhi ka nga malahotayon og putli ug hingpit og makapahimuot diha kaniya. Amen. Kay ang buot pasabot ani kay napakoy gamay syempre kay ang buot pasabot ani kay napamanta sa kalibutan o kauban pa man nato atong kapwa tao dili gyud malikayan nga makauban nato sila. So buot pasabot dili gyud sila atong likayan kun dili ang unsa ang sala. Ang sala nga mooy naga-attack si muha. Muna ang virus. Dili ang tao nga atong likayan, kundi katong sala nga makasulod si muha. Mutoy dapat nimo likayan. Dili kay ang katao. Makigdistansya ka sala, makigdistansya ka sa sala dili sa tao. Ikaw nga nasayod sa kamatuoran, ikaw nga magdistansya sa sala, saya ka. I-encourage siya sa pagkinabuhi nga putli hingpit. Pagkinabuhi nga hingpit, aron mahimuot ang buhi nga Dios sa imuha. Napa example. Kung imong papa palahubog, dili imong papa imong likayan, kundi ang iyang pagkapalahubog. Di ba? Kay unsaon man kung tarong na siya, mas makaistorya nimo siya og tarong, di ba, kasi seryoso man siya. Pero ang iyang pagkapalahubog na agyapon na. Kay di man namawala sa iya. Pero kung mo encourage ka sa iya, hinahinayan niya naglikayan. Hinahinayan niya naglikay. Kay pareha sa kuha example nga sa kuha sa una nga bata pa ko. Akong papa palahubog jud kayo. Dili lang kay muhubog, musyabo pa jud na. Musimuhot pa ba? Kay dili man siya kontento sa beer lang. Dili mo kuan pa jud na. Mukawat pa jud nag drugs. Mo na akong papa sa una. Mo na kami sa kumangon sa una. Ang amo ang paa mantog ng dako tungod sa akong papa. Kay kada hubog na pahiloton mo niya. Kung dili na mo tarong og hilot among paa, pagkabuntag nagkabaylit na siya. Puno nagbunog. Nya tingala na lang sa buntag, lisod na miglakaw. Tapos among papa o mama wala na. Nana din sa trabaho kami antos sa kuan, sa kasakit. So muna ako ang encouragement sa inyo mga igsuon. Nga kung imong papa palahubog, dili imong papa imong likayan. So kung kato nga time nga dako na ko ato, siguro may encourage na ko siya nga nakabalo na ko sa kamatuoran kung nagdako po gusto kong papa. Kay ang sa una nakabutang sa una mudako lang ko kulatahan hindi ako ng tawanan ni ano jud ko sa una nakatatak jud ako sa akong kasing-kasing sa akong una pero sa diri nga pulong is mali dito siya. Mali dito siya kay katong nga butang panimalos na to.
How about kaya kung panimalasan mo siya sa encourage things nga makapahimuot sa tong buhi nga Dios. Kaya ingon sa kamuturan nga mali ang manimalos. Love your neighbors. Diba? Don't hate them. Makigduol noon, makigkuan noon kanila. I-encourage sila. Ang imuha ni kayan dira ang virus nga sala. Kaya ana pa sa diri sa kuan. Ang kalibutan man god dili na ni ato. Dili makita sa verse John. Kaya nasayo itong mga isuon na kaning kalibutan dili na niya tuwa. Dili kay kinsa. Dili makita sa John 5:19. Nasayod kita nga iya kita sa Dios. Amen. Ug ang tibuok kalibutan na ulipon na sa yawa. So, paro kayo sa pulong mga igsoon na ang kalibutan dili na sa Ginoo kundi iya na sa yawa nga muoy mulimbong nga muoy pinakadakong virus diri sa kalibutan ang yawa nga mudani sa imuha nga muadto sa imo sa ngit-ngit ay diri ka kay lamig ni napay ginaingon nga mas lami ang ginadili kana sila. So kung imuhang ihuna-hunaon lang makaingon ka grabe, makaingon ka worse nga ang kalibutan worse na kaayo. So sama sa katong pag-sharing na mo ni Kuya Gilbert sa taas nga nagdali ang yawa karon panahon na. Nagdali siya kay gusto niya apsan ang Ginoo. So kung nagdali ang yawa, kita nga mga magtotoo Kristiyano, kailangan po na ito magdali. Na mo-encourage sa uban, magpahibalo sa kamatuoran, magpahibalo sa kung unsay nahibal-an nato nga maka-encourage kung makapahimot diya kaniya. So mga igsoon, I hope kini nga pulong isa ni katubag ug isa pud ni kahagit bilang isip ka silbi nga kita Kristiyano nga nagkinabuhi sa putli mahingpit nga magpahimot siya ha. Encourage na ako sa matag sa kanato maging lig-unta, be strong and courageous na sa tanang panahon mag-amping ta. Sa tanang panahon kay ang yawa udas-das lang pud na. Ang sala nga alang na diha. Pero kung magpapildi ka, iya na kaniya. Iya na ka sa yawa. So, I hope makigbulag na ta sa kalibutan. Ma-encourage na ko kaning karong panahon na maging lig-unta diha sa yaha. Maging lig-unta nga magkinabuhi, maputli, magkinabuhi nga langit nun ang ginahunaw na niining kalibutan na. Dako kay ning words para sa tuwa. Dako kay ning murag kabuhatan. Dako kay ning kabuhatan sa tuwang buhi ni Dios nga ang dapat natong itatak sa tuwang kinabuhi nga luwas na ta. Kinabuhi na to ang iyahang tulong, ang iyahang mga tinguha, ang iyahang mga plano, ang iyang mga gusto. Dili lang ka sa itong una-una, dili sa itong kasing-kasing. Na apsa na to ang yawa. I-against na to ang yawa. Na
maka dani sa uban. Dili danid na to ang matag sa putli. So I hope na encourage ka o salamat nining adlaw na ginaingon nga social distancing from come out from them and be separate for the sins, not sa mga tao. Amen. Okay, mag-ampo ta. Mahigog mao ng mga amahan, kami nagkapasalamat Ginoo luyo sa amuang ginaatubang na problems, luyo sa mga kasakit gikan sa yawa. Lord God, salamat Ginoo. Ang nakakanunay naghatag sa mga kusog o presence nimo nga nagauban ka namo nga nakakanunay naghatag sa mga wisdom o truth diha kanimo. Salamat nining pulong Lord God nga mo'y among gikinabuhi sa adlaw-adlaw. O hikapang among kasing-kasing Ginoo na nga magkinabuhi mi diha kanunay sa imo nga putli nga makapahimo diha maging separate mi sa sala na amo ang ginatubang karon. Salamat Ginoo sa pulong nimo. Ina akong ginampo, ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus ang Diyos. O karon sa atong pagpadayon gihapon, ako ang ginatawag si Brother Evan sa pagpadayon sa mensahe na tuang pulong karon itaga. So mayong adlaw sa tuwang tanan diya mga kaigsuonan diya sa tuwang buhi nga Dios. So sa makausano happy 22nd anniversary Bible Fellowship Davao. So tungod sa kamaayo sa Ginoo, tungod sa iyang pagka maayo sa tuwang tanan is nakaabot ang BFD sa 22nd anniversary. So dili ni maabot sa BFD kung wala ang tabang sa Ginoo, kung wala ang iyang pagkamaayo, kung wala ang iyang kusog nga ginahatag niya sa tuwa. So mupadayon ta mga igsuon nga girimay na ta sa Ginoo karon lang. Gi-encourage ta sa Ginoo, gibadlong ta nga mo distansya na ta diya sa kalibutan. Means mo distansya na ta diya sa kangit-ngit. Mo distansya na ta diya sa mga daotang mga tinguha. Mo distansya na ta sa mga sala, mga temptasyon. O mo distansya ta sa kalibutan mga igsoon. O muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios. Draw near to God. So mao na nga tuwang ikaduha nga pagkahisgutan mga igsoon. So gibadlong na ta mga igsoon nga mo distansya na gid ta sa kalibutan o muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios. Tungod kay ang rason nga nung distansya na ta sa kalibutan o muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios, tungod kay dili na ta taga kalibutan. Dili na ta taga kalibutan mga igsoon. Tagalangit na ta. Sa diyang gidawat nimo si Kristo bilang Ginoo o manluluwas imo ang kinabuhi. Dili na ka taga kalibutan. Tagalangit na ka. Gibalhin ka sa Dios gikan sa kangit-ngit. Paingon diya sa iyang kahayag. So mao na ang usa ka rason mga igsoon kung anong distansya na kita sa kalibutan ug muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios. So atong pagbabasahon mga igsoon ang Hebreo chapter 10 verse 22. So mao niya ang ikaduha natong tema mga igsoon, draw near to God. So atong pagbabasahon, busa manuol kita sa Dios uban sa maminatud-ong kasing-kasing o lig-ong
pagtuo. So giingon jud diri mga igsoon nga manuol kita sa Dios uban ang maminatud-ong kasing-kasing nato ug lig-on natong pagtuo diha sa tuang buhi nga Dios. So mga igsoon, dili nato mabuhat ang pagduol diha sa tuang buhi nga Dios kung wala ang atuang sincere na heart, kung wala nga tuang lig-on nga pagtuo diha kaniya. Dili nimo na mabuhat ang pagduol sa Ginoo kung wala ning duha ka butang sa imuhang kasing-kasing mga igsoon. So ato ang una pagtagad mga igsoon is kaning draw near to God with a sincere heart. O sa Bisaya pa, duol sa Dios uban ang maminatud-ong kasing-kasing. So sama sa kung giingon kaniya mga igsoon nga dili nimo mabuhat ang pagduol sa tuwang buhi nga Dios kung wala ang imuhang maminatud-ong kasing-kasing, kung wala ang imuhang sincere na heart. So ato ang hatagan yung pagtagad mga igsoon, natay pagabasahon nga bersikulo may tungod niini. Ato ang mabasa sa Mateo chapter 22 verse 37. So gingon diri mga igsoon, si Jesus mitubag, igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong una-una. So gingon diri mga igsoon, igugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong una-una. Mga igsoon, kung wala nimo gigugma ang Dios sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok nimong pagkatao, kung wala nimo gigugma ang Ginoo, dili nimo mabuhat ang pagduol diya sa tuwang buhi nga Dios. Dili nimo siya mabuhat mga igsoon kung wala kay gugma diya sa tuwang buhi nga Dios. Mao ni ang ginaingon diri mga igsoon. Busa mga igsoon gina-encourage ta diri nga muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios. Uban na tuwang maminatud-ong kasing-kasing. Uban na tuwang paghigugma diya sa tuwang buhi nga Dios. Sa tibok natong una-una, sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, sa tibok natong pagkatao mga igsoon. Muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios. Uban ang atuwang maminatud-ong kasing-kasing. So mao to mga igsoon, dili nato mabuhat ang pagduol gyud diya sa tuwang buhi nga Dios mga igsoon kung wala nato siya gigugma. Tungod kay ginaingon diri mga igsoon nga igugmaon gyud nato ang atuwang buhi nga Dios. Tungod kay kung wala tay pagigugma diya sa tuwang buhi nga Dios, dili gyud ta makaduol diya sa tuwang buhi nga Dios with a sincere heart. Dili nato mabuhat ang pagduol diya sa tuwang buhi nga Dios uban ang maminatud-ong kasing-kasing. So sunod na itong pagkatagan o pagtagad mga igsoon is draw near to God with a full assurance of faith. Sa Bisaya pa, duol sa Dios uban ang lig-ong pagtuo. So giingon po diri mga igsoon nga dili pud nimo mabuhat ang pagduol pod sa Ginoo kung wala kay pagtuo sa iya. Di ba? Unsa nimo pagduol sa Ginoo kung wala kay pagtuo kaniya? Unsa imo ang pagduol sa iya? Taphaw? Dili tinuod? Unsa ang imuhang rason nganong iduol ka sa Dios? Maaring imuhang sariling tinguha, sarili nimong kagustuhan. Mao na ang mga pagduol sa Dios nga walay pagtuo sa Dios. So giingon diri mga igsoon, kinahanglan gyud nimo muduol sa Dios uban ang imuhang lig-on nga pagtuo diha sa tuwang buhi nga Dios. So natay mabasa mga igsoon nga book, bersikulo, chapter nga mabasa sa Hebreo chapter 11 verse 6 about sa draw near to God with assurance of faith. So atong pagbasahon mga igsoon, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kayang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. So klaro kayo mga igsoon
sa Hebreo chapter 11 verse 6 nga ginaingon diri kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga lig-on ang iyang pagtuo, di ba? Kay giingon po diri sa pinakasugod ang makapahimuot sa Dios walay lain kundi ang atuang lig-on nga pagtuo diya kaniya. Wala nay lain mga igsoon, dili ang imuhang good works, dili ang imuhang sariling paningkamot, kundi giingon diri mga igsoon walay laing makapahimuot sa Dios kundi ang atuang lig-on nga pagtuo diya kaniya mga igsoon. Busa dili nimo mabuhat ang pagtuon sa Dios kung wala ang imong lig-on nga pagtuo diya kaniya. Ug kung muduol ka sa Dios mga igsoon, kinahanglan aduna kay lig-on nga pagtuo nga adunay Dios. Di ba? Kung naa daw mga igsoon, muduol ka sa Dios, nya dili lig-on imong pagtuo nga adunay Dios. Balibog kayo. Mabuhat wala nimo dili, di ba? Busa ginaingon diri, gina-encourage ta sa Dios mga igsoon. Ginaparimind ta, ginabadlong ta nga ang atuwa diay lig-ong pagtuo diya sa tuwang nga Dios nga siya tinuod, nga siya gamahanan, siya may gugmaon, siya mapasayloon is mao ang makapahimuot kaniya. Wala na ilahin mga igsoon. So gina-remind ta mga igsoon, ginatudluan ta, ginabadlong ta nga kung muduol ta sa Dios uban ang tuwang maminatud-ong mga kasing-kasing ug lig-ong pagtuo diya sa tuwang nga Dios mga igsoon. So mubo lang mga igsoon ang atuang pag-isgutan about sa draw near to God ug sa tuwang pagtapos mga igsoon atuang pagbabasahon ng Santiago chapter 4 verse 8 na ginaingon diri mga igsoon, draw near to God and He will draw near to you. Mga igsoon, klaro kay diri mga igsoon nga duol sa Dios uban ang imuhang maminatud-ong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo ug ang Dios mopuyo diya sa imuha mga igsoon. So mao ni ang atuang pag ikinabuhi mga igsoon, muduol ta sa Dios. Mo distansya na ta sa kalibutan mga igsoon. Tungod kay matud pagkaganiya sa gisgutan ang kalibutan is dautan na gyud. Dautan na gyud kay siya. So kung unsa man ang inyong kahadlok diya sa virus, mas grabe ka kahadlokan ang yawa mga igsoon. Mas labaw pa na siya sa virus. So mao na mga igsoon, mo distansya na ta diya sa kangit-ngit. Yan, mo distansya na ta diya sa mga dautan, mo distansya na ta sa kalibutan ug muduol ta diya sa tuwang buhi nga Dios. Uban ang atuwang maminatud-ong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Tungod kay matud pa sa pulong sa Dios mga igsoon nga sa diyang gidawat nimo si Kristo bilang Ginoo ug manluluwas, ibalhin ka sa Dios gikan sa kangit-ngit nga mao ang kalibutan ug ngadto sa kahayag nga mao ang iyang gingharian. So dili na ka taga kalibutan mga igsoon. Ang Dios nag-ingon si mo ang anak. Dili na ka taga kalibutan. Maring napaka diri sa kalibutan but spiritually taga langit na ka mga igsoon. Ang imong identity is dili taga kalibutan. Taga langit na ka mga igsoon. So distansya diya sa kalibutan tungod kay dili ta taga diha mga igsoon. So mao lang to mga igsoon ang atuang encouragement sa Dios sa tuwa, ang iyang mga pagbadlong, ang iyang pagdudlo kanato o pag-remind niya sa tuwa mga igsoon. So sa makausa, happy 22nd anniversary mga igsoon. O atong ibalik ang atuang tema, distansya sa kalibutan o duol diya sa tuwang nga Dios tungod kay dili ta taga kalibutan, taga langit ta mga igsoon. So magampo ta mga igsoon o atong ipiyong atong mga mata, atong pasalamatan ang atuang nga Dios tungod sa iyang pagkamaayo sa mga kinabuhi mga igsoon. Magampo ta. Dalaygon og mahigugmaon mo nga Dios. Lord, salamat sa imong mga pulong nga mo'y nagatudlo, nagabadlong, na mo'y nagadasig ka namong Ginoong Dios, mo'y nagahatag ka namong kalipay, mo'y nagahatag ka namong kusog, mo'y nagahatag ka namong kalig-on mga Ginoong Dios. Lord, salamat Ginoong Dios sa imong mga pulong nga kinahanglan na diay kami nga mo distansya diya sa kalibutan Ginoong Dios.
tungod kay imo naming gibalhin gikan sa kangitngit nga mao ang kalibutan ngadto diya sa imong kahayag nga mao ang imong gingarian Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong pagbadlong kanamo. Salamat sa imong pagparimay kanamo, Lord, nga kinahanglan kay kami nga manginabuhi Ginoong Dios nga dili uyon sa kalibutan kundi uyon diya sa imong kabubuton Ginoong Dios. Tabangi mi, Lord, tagi mi og kalig-on, tagi mi og kusog, at tagi mi og dunggang pa nga mga encouragement Ginoong Dios sa mga spiritual na bahin nga manginabuhi mi diya sa imong kahayag Ginoong Dios. Uban uyon sa imong kabubuton Ginoong Dios. Ug Lord, tagi pud mi og kalig-on, kaisog sa mga spiritual na bahin o kusog sa mga spiritual na sa mga physical na panglawas Ginoong Dios. Aron maisangyaw na mo, Lord, ang imong mga pulong, aron maisangyaw na mo Ginoong Dios at imong kalibutan ang imong maayong balita nga mao si Kristo namatay didto sa krus sa Kalbaryo para kami Ginoong Dios may balik diya sa imong kahayag nga mao ang imong gingarian Ginoong Dios. Lord, salamat kayo Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa imong tanan. Ikaw padayon, Lord, magaproteksyon kanamo, magapuban kanamo Ginoong Dios sa adlaw-adlaw namo nga pagabuhaton tungod kay dili namo kaya ma-success ang matag adlaw nga imong ginahatag kanamo Ginoong Dios kung wala ka sa mong kiliran, kung wala ang imong tabang kanamo Ginoong Dios. Lord, amo ang adlaw-adlaw nga pagabuhaton is amo ning glory diya kanimo Ginoong Dios. Tungod kay ikaw mo ang Ginoo ug ikaw amo ang manluluwas. Kining tanan, Lord, among ginabalik ang dungog gimaya sa ngalan sa imong bugtong nga anak nga mao si Jesus. Ang tanan mo ingon, amen ug amen. So sa makausa mga igsoon, mayong adlaw diya sa tuwang tanan o sa makausa pod, happy 22nd anniversary Bible Fellowship Davao. Karon mga igsoon, matusab ta sa tuwang offering o ako ang ginatawag ang mag-announce nini o pasabot nini mga igsoon nga mao si igsoon nga Jesse Montano. Amen. So sa kausa, happy 22nd anniversary Bible Fellowship Davao nga din atong tema yung padrian na social distancing from the world. So meaning pasabot ato na dili na to likayan ng tao kundi natong likayan ang ilang mga daotang buhat o ang buhat sa kalibutan, di ba? Ngayon pagani sa Tagalog na pwede kang makisama, huwag kang makisama, di ba? So distancing from the world kay ano man ginasugot to sa Dios na modrunay ta sa iyahawid a sincere heart and full assurance of faith, di ba? So yun kayo ang pagdasi sa tong buhay nga Dios karon nga diin sa matag atubangan to sa bawat adlaw ang Dios gusto sa Dios na diin tagaan tug bili ang atong kinabuhi nga diin moduol ta dira sa iyang himayaan. Ug karon mga igsoon mato kita sa atong offering o before mo mato sa inyong Lord Supper sa mga tagsa-tagsa na panimalay tungod kay wala gihapon tay face to face na pagsimba. Before mo mato nga na pwede mong magbuhat og offering dira sa inyong mga tagsa-tagsa na panimalay. Pagkahuman niya na ang inyong naipon na offering pwede nyo dalon diri sa Bible Fellowship Davao o diri sa 18 Arellano Street. So mato na mo diri sa simbahan ug dolon niya si Tia Alan ug itudlo niya sa inyo kung asa dapit ang ato ang offering box. So pwede niyo itagang ang inyong offering diri sa ato ang offering box. Ug kung layo sa inyong simbahan mga igsoon, pwede pud mo mato sa Marfore o sa Jade Extension, pwede pud mo mato dito pud niyo itagak ang ato ang inyong offering dito sa offering box. O kung layo sa inyong Jade ug ang simbahan, pwede pud mo mato sa pinakaduol nga 7-Eleven, Western Union, Emmanuel o sa bisan unsa nga modawat o GCash. So mao na atong gamiton na GCash number. So pwede niyo dira itagak ang inyong mga offering. So kana lang mga igsoon. So sa makausa, mayong adlaw sa atong tanan og happy 22nd anniversary Bible Fellowship Davao ug God bless sa atong tanan.